Kapit sa tapos sa mga kaidol na may atong lagyan mga kaidol. Oy, Oh. good morning. Ato sang ihatod si ma'am kay para dili mabulad sa init ba. Ocho. Padulong ang daw maniudto. Ah, Oh. Oh. Yan na po ipasayro mga kaidol. yan ka bagset? Lapit sa lang yan. First gate. Yan na yung pagkakas. Kay Manginoo. Dili na mo? Oh, daghan kayong salamat. God bless. Ha? Bisisat ko ha. Bisisa? Pwede pa doon. Hindi, pwede na tayo mga part of the bus. Ako Maliit po na kayo. gusto mo. Doon na class 8. Tingnan sila po. Nakay basta mga malikod. Ah, buta na dia kaya ako rin plus na to mas likod. Ito na yun. Na dili anta mo saylo na ikanatula ha. Oh. Kaya pa makasaylo tada no U-turn na. Paniud ko pa ko nito. Okay, bye-bye sa vlog, bye-bye. Bye-bye. Oh, yan ka ha, salamat. Thank you. Oh, God bless.